Okay, hi guys. So kani karon is tutorial nato about unsaon pag-register sa icovoting.com. Kaning icovoting.com mura ni siya kanang voting center or voting community para sa mga ico company. Okay? So naay mga task sa bounty nato nga ipalike kanila or ipavote kanila silang company. Okay, so magsugod ta. Adto lang ta sa icovoting.com and then i-click ang sign in. So i-click dayon ang sign up. So ana lang siya no. Ibutang atong email address. Ang atong username, password nato. Okay, i-confirm ang password. Ang Ethereum wallet dayon nato, okay? So kopyahon lang atong Ethereum wallet dayon, i-paste diri, i-click dayon ang I'm not a robot. Okay? And then i-click ang I agree with the terms and condition. Dayon i-click ang register. Okay, pag human ani, ay, ang password na to sa iyo. Okay. Again. I-paste ang Ethereum wallet. I-click ang CAPTCHA. Click verify. Ayan, click register. Okay. So, kinahanglan, the confirmation has been sent to your email address. So, i-confirm na to. Ito ta sa email. Okay, i-click lang ang confirmation link. So, confirm na atong okay. So, mauna ni atong icovoting. So, na ang mga company diri sa mga ico company nga naiuban nga like ka sa ilang Bitcoin talk topic katong sa Bitcoin talk mao na siya ang katong community nga pwede dito mag-create lang og thread. Okay. Naiuban nga ipa-tweet or ipa-follow ka sa ilang Twitter or ipa-share. Okay, ana lang siya kasimpulin. Ana lang siya actually kasimple ang mga task sa bounty. Like, share, comment, ana follow, ana ra gyud siya. Okay, so mao lang sa anak karon. Kung naay pangutana, just comment below o palihog og subscribe. Sa man gani inyong mga pangutana, so atong paningkamutan yung mahimuan nato ng video. Okay? Salamat!